Nga ano gutang makanimos mong kuli mo? Basta, inigbalik ni Senyor Emilio, isumbong gidi ka, nga nakaila ka kinsa gina si Milan. Nga ikaw mo imihatag sa cellphone nga gibili ni Senyorita Hazel. Uy, patay ko anak Karen. Wa ko'y labot kung patyon kang Senyor Emilio. Karen. Isumbong tagid kano'y butoy. Ay, wa ko'y mahimo kung imag ng buhaton Karen. Wa man sa good ka magtanaw na ako nga perting kapuya. Wa gamit arong kirtulgang gabi eh. Nikalit og singgit si Senyor Emilio nako. Unya sa dihang nakatugog pila ka oras, nabukaw na sab siya. Kay ihaton ako sila sa airport. Kaapoy nga katulgo na kay ko Karen. Kaniha sa pag pauli na ako. Sige na lang kog kunungunong. Kay mo piyong kog kadiyot. Pero kung magay imong tuyo nga malaot ko Karen. Di kapugnan. Mapahawalan ako kadiyot. Basta, naglakot ko. Usabi gusto niya mahitabo din sa ato. Himuon niyang battleground? Ay, nagsalig siya kay daghan man siya kwarta nga isuhol sa mga parehas ng mga demonyo. Maugit na eh. Sakit kaayo alang ako. Nga daghan ang mga matay tungod ng saksalpay sa akong amahan. Niyang sa may imong plano. Dili sad mahimong isakripisyo nimo ang imong kaugalingon. Ako nang gihangyo ang akong mahal nga mamaya na lang ni Tini. Pero dili masab siya masugot. Bisag asa mo, Hazel. Mentras buhi pa ang imong amahan, pangitaon ka gihapon. Dili mo hatagan niyag kalinaw. Mausap na gisulti ni mahal. Mas man di mahitabo sa among duha kagugma ni mahal. Pag-ampo, anak. Kanunay kong nag-ampo, nay. Gusto gani kong musimba pero dili mahimo. Tingaling magkitaan ko sa simbahan. Mao ganing giingnan ka nako nga ayaw isakripisyo ang imong kaugalingon. Kung sa man di ayaw ko buhaton nga mahimong malinawon sa mga among kinabuhi sa akong mahal. Anak, Nay, dugay na tayo kong nangandoy. Nga doon ay masangpit na akong anak. hilom na ha. Hilom na, Hazel. Wasap kong makasabot sa gisulti ni mahal ako. Kung mahuman ako ng agiyang misyon, mabato na namo ang kalinaw. Misyon? Gisultihan ka ni Milan unsa nga misyon? Wasap. Pahiri na ka ng imong mga luha. May gisaad man di ay nimo ang akong anak. Iyaning tumanon. Tinuod ka na eh. Dako ang akong pagsalik ni Milan, anak. Dako masama akong pagsalig sa akong mahal. Napahiri na ka ng imong mga luha. Dili na magdugay na. Maangkon ra nato ang kalinaw nga gisaad ni Milan. Karon, mutuo ka na gyud nga tinuod na yung pagtabang na kunimo. Aron mabawi mo ang unsay alang ninyo. Murag, di ko makatuo, attorney. Hangtod ang pagpirma ko, isip batuod ni heredero sa mga eskodero. Murag, dam ko lang. Dam ko lang yun. Dili pa na mao, Milan. Maglutaw ka gyud sa panganod niini. Kung hangtod ang mga negosyo nga napundar ni atong salbahis nga Senyor Emilio, maimo na. Maugid ka na yung mahitabo, attorney. Oo, wag ka na mahitabo, Milan. Diin man gikan ang mauni ang mga negosyo. Dili ba? Gikan man sa tinikasan niya nga sinda sa imo mga ginikanan. Attorney. Milan, kasiguro ko. At agkihon gyud tong demonyong dako. Ang akong mahal mo'y akong gikabalakan, attorney. Nganoon si Hazel? Tingalig di niya madawat ang dakong tuis sa ilang kahimtang. Dili ba nga wala may tinguha si Hazel? Mubalik pa sa iyang amahan? Tingaling mo bati siya kauwaw sa gibuhat sa iyang amahan. Og
ako pagid mo'y nahimong biktima. Mhm. Oh. May katarungan katuod, Milan. Mahimong ikauaw ni Hazel ang gibuhat siyang amahan. Nahadlo ko nga tingalig mulaya siya. Oh. Makahimo si Hazel sa pagdiyan mo? Mo na akong gikahadlo ka na, attorney. Tingalig mo batig tumang kauwaw ang ako mahal. Labi nag-iyang masayran nga gipatay sa demonyo niyang amahan ang akong mga ginikanan. Mhm. Problema tuod ka na, Milan. Tabangi ko sa pagtago unas ka matuoran, attorney. Di ba ko andam nga mawas ang kinabuhi ang akong mahal. Hala, may balik na di ay si Padre Damian sa kumbinto. Tuan na, nay? Oh, nga nang waman tapay bawa. Kingnan bitaw to ang pari nga pahibaw unta. Pero may balibad. May importante sad kuno siyang buhaton. Taon sab sa pari. Pero, nabusog ba to siya, nay, no? Oo, anak. Basta sampiton gani ko ni mong anak, nay. Murag yug, musayaw nga akong kasing-kasing. Gimingaw ka lang sa imong inahan, Hazel. Tingali, nay. Wa pa si Milan? Wa pa man. Kinsa man di ay muhatod na ako sa kumbinto. Ani lang tamatug, nay. Ay, musamot ang kaikog nato ni Attorney Nak. Kamu na lang dinis, Milan. Kinalang pa'y baon ko din mo si Milan, ha? Nga magdag-army ang demonyo ni mong amahan. Nagsalik na lang yun siya si Ensapi. Nak, doon ako ipangutan na ni mo, ha? Kuan. Pananglit ragod ni. Dili gud tinuod. Unsa man na, nay? Pananglit. Masilutan ang imong amahan. Unya, kuhaon ang tanan niyang kwarta o kabtangan. Unsa may imong bation? Malipay ko, nay. Unsa? Malipay ko. Kay parehas naman may kahimtang sa akong mahal. O dili na makatamay ang demonyo na kong amahan sa akong mahal. Kumusta man ako, mahal? Mahal. Wa mo mag-awis, nanay? Ilumdi Milan, oy. Ngano ko to mag-away man kuno me. Nalipay gani kayo ko, mahal, nga gikauban ko si nanay. Siya ba ginakasangpit na kong anak? Mabinanggaon mo kayo nga akong nanay, mahal. Labi na good, unyag. Doon na natin mahatag nga apo sa akong nanay. Kanus aman na. Si nanay excited kayo. Amo pa ganing gihimo. Nauroy. Mahal, nanawabaya si Noy Butoy. Oo niya, unsay balita, mahal. Di na mo balik din ang demonyo ni mong amahan. Mubalik. Magtako no siyag army. Unsa? Anak-anak, di nang tabaratol. Atong pagayoon sa tuwa sa langit, nga panalipdan ta. Gusto ko makisulti ni Noy Butoy. Mugawas ka? Ganun din mo gawas ko. Wa man bitaw din ang demonyo ni mong amahan. May bawaan nila, hahain ka magtako. Ay kabala ka may tungod yan, ha, mahal. Gusto ko lang masiguro kung tinudon magid ni Senyor Emilio ang iyang bahat. Na, kung mo gawas ka, makuyog ta ha, paingon sa kumbinto. Dinikaw na, nay. Ubani una nga kumahan. Anak, ayaw baya pag pinutong. Dili pa pinutong akong buhaton na yun eh. Gusto lang ko maniguro. Nay Butoy! Ayaw kong likayin, Nay Butoy! Imbis na ka nauna na ako nga dili ti ka isumbong. Isumbong na lang ginoon ti ka. Doon na kay tuyo na ko karon. Nga nang milikay man unta ka. Na, madlo ko nimo. Noy, nahuna-huna na ko ba nga pulos ang mga pobre? Unya, kita pagid may magkakontra? Oh. Ang lagid ka rin.
Kita ang mga pobre, mo'y angin maghugpong. Aron dili dog-daugon. Maola Ginoy. Nay Butoy. Milan! Salamat in taon! Karen, kan ngano nag-ako sa mandayon. Nalipay lang ko nga nakakita ni mo, Milan. Safe and sound. Okay na ko, Karen. Buhi lang ko. Ako na bang gipatuo si Senyor Emilio nga uyab tang duha? Unsa? Di ba uwa mo ko muuyon sa mauni mo plano? Masuko na si Hazel. Labanan mo gihapon ang babae nga mo'y nagtukmod sa imong kalautan? Karen. Di ba uwa mo ko muuyon sa mauni mo plano? Masuko na si Hazel. Labanan mo gihapon ang babae nga mo'y nagtukmod sa imong kalautan? Karen. Ngano? Dili ba di tinuod? Dili ka madawat ni Senyor Emilio kay saop ka lang alang nila? Kita mo'y bagay, Milan. Uwa ka lang makasabot sa imong gipanulti. Nakasabot ko, Milan. Dili ko gusto nga masuko si Senyor Emilio nimo. Dili ko gusto nga magduda siya nga uyab mong duha ni Senyorita Hazel. Mao'y hinungdan nga akong giangkon siyang atubangan nga ako mao'y imong uyab aron dili ka niya pasakitan. Aron dili ka mabunog. Dili ko gusto nga iya kang bunugon kay sakitan ko. Unya mo ingon lang kagawa ko makasabot sa akong gisulti. Ako din gibuhat tungod kay nahigugma ko nimo. Kani adto pa na akong tinago ni pagbatia kay dili ko gustong makaingon kang una-unahon kaayo ko. Nahigugma ko nimo, Milan. Mao na dili ko gustong bunugon ka lang tungod sa usa ka babae. Kita mo ay angay, Milan, kay parehas ng pobre. Og ikaw may wa makasabot sa akong tumong. Nahigugma ko nimo. Ay. Luoy kong Karen da. Noy, ayaw sultihi ang imong senyorita sa naitabo karon ha? Di, uy. Di ko gusto mag-uulang akong senyorita. Salamat, Noy Butoy. Maodeng sige siyag pangita nimo. Aron iya kang babantayan. Makamaw ko man nalipot sa kong kaugalingon, Noy Butoy. Gianhidi ka na ako tungod sa panganti sa mong agawn. Panganti? Katong iyang giingon nga inigbalik na din magdasi yung mga army. Oo. Mao lagi. Ano saan ko na siya mobalik din Wa siya musulti. Pero sayo na na. Kay manawag man to dayon ako. Makalaom ka amin mo, Noy Butoy? Makalaom dong uy. Manumpa pa ko. Oo. Manumpa ko nga anak gyud ko laban nimo. Kay mo na gitugon sa akong amahan. Salamat kayo, Noy Butoy ha. Basta ayaw lang sa taong ko kalimti kung to nakaslangit dong ha. Sigurado gid na Pero ayaw gitog ani nga kumahal ha. Ang imong senyorita Hazel ba nga mo na akong tumong. Makalaom ka dong Milan. Ayaw gid kalimot sa imong senyorita ha. Kung manawag na nimo ang imong demonyong agawn. Nganong niamang ka? Aron magkasulti tagmayo. Wa man tingali tay angay pang panagsultihan. Naawaw ko tungod sa kong gibuhat kinagudaon ako. Pero wa ko ikauwaw ang pagtug-an nimo sa tinuod akong gibati. Dili ang ikaw ang pupadayag sa matuod mong gibati, Karen. Wa ko sawaya ang imong gibuhat. Ugali nang bisag parehas tag kahimtang managlahi lang ang gipitik sa tong kasing-kasing. Alkansi ka, Milan. Ngano alkansim ko? Dali ka rang makitaan sa iyong mga tao.
Nga nung wa malagi sila makakita nako. Sa din pa sila. Tungod kina-focus ni Senyor Emilio ug sa iyang mga tao. Ang pagpangita ni Senyorita Hazel. Gitugyan ko na sa langit ang tanang panghitabo, Karen. Ako nang gisalig sa labawong makagagahom ng akong kinabuhi. Kung tugtan gigusto as langit nga mabiktima sa mga tao ni Senyor Emilio. Wakay ba yun? Maulag kini akong gikagulaan. Nawili ko nimo. Daghang salamat nga daghan di mong mawilin ako. Giisip ka ba yan akong best friend, Karen? Ugaling lang, kuto brigadihang gibatiin ako para nimo. Pero yampo ko, ka makakita ra kag laki nga tinudunay nga mahigugma nimo. Kung daghan kagyordo kwarta, mahimo mo ang gingon subang doktor nga imposibleng mahibalik pa ang mayo na kong pananaw. Pero niya na ang ebidensya. Pinagi sa kong kwarta, nahitabo yun ang akong ipangandoy. Maklaro ko ng butang na gusto kong makita. Bayran mong mahal, Hazel, ang imong pagguba sa akong mga mata. Ugma, mamalik ta sa asyenda. Dili na to paibaon si Butoy sa itong pagbalik dito. Wa pa mo balik si Milan? Wa pa man gyud nay. Oh, naunsa? May kumpiyansa maning bataa. Abi kay wa man ang demonyo. Mosab na akong gikabalakan. Hinoon, ikaw manggigipangita sa imong amahan. Bisa na nay. Dili maayo mo pakita si Mahal. Tingalig dunay makasulti sa demonyo kong amahan. Unya, pick upon ng akong mahal. Aron mao ni buhatong taming aron mo kawaskit ko. Nay, Uy, mahal. salamat kay ni nagyud tahon kanak. Unsa man ha? Kuan ka ng mahal. Bisaad si Inoy Butoy nga iya ka dayong tawgon kung manawag ng imong amahan aron mo balik din eh. Nakdili lagi mo kumpiyansa. Patuog gud ni Nanay Mahal. Okay. Kay mga mahal taman mo, mapatuo ko ninyo. Ikaw gyud. Maligo na ko, Mahal, ha? Ubanan ka na ko? Ay, mangutaan na pa man. Sige, bita mahal, kaligo na eh. Kami na nanay din eh. Uy, organize lagi ang kwarto. Ay, nang limpyo man si Hazel. Maligo na ko, ha? Nay, ngato ko sa bayas yan da. Ug ako ditong naaptan si Karen. Oh, nagkita mo si Karen? Ay, na yan ang tingog ni mo, nay. Narabi diha maligo ang akong mahal. Tingalig, iya kong matungog. Anong nagpakita mo kaniya? Tingalig iya ka nang gipanidaan. May adto magani ko sa ila. Naluoy mo gud ko. Ay, wa ko makasabot. Diin man di ay ka. May adto lagi ko sa Bay Hacienda kay makikita unta ko ni Noy Butoy. Sa akong pag-adto dito, wagid ko makabantay nga diha dis Karen. Diretso siya gakos na ko. May kaibog mang gyud na si Karen ni mo ba? Na, iya kong gipahungaw ang iyang gibati na eh. Mao ko nung iyagid kong gipangita kay di siya gusto nga bunugon ko ni Senyor Emilio ug sa iyang mga tao. Di siya gusto nga maalaot ko. Tungod kay nahigugma ko na siya nako na eh. Mao pa. Nawaw ka siya sa iyang gibuhat. Mao nang bidagan pa uli sila. Ay, tao sang Karen, oy. Ug mao tong miadto gud ko sa ila nay. Ako siyang gipasabot.
iyag yung gipakasa ang akong mahal. Saon. Labong gud kay na akong mahal. Ako naman to siyang giingnan, God. Nga dili ka musugot nga iyang angkunon nga uyab mong duha ngadto ni Senyor Emilio. Loy sab si Karen ay. Naloy ko niya. Dili lalim nga mahigugma ka sa tao nga wa mahigugma nimo. Ay, looy sad bitaw si Karen. Kanagon nga mo adto gud na siya sa kumbinto. Gusto ba ya sad unta ko nga mogawas aron magkasulti mi. Pero nahadlok ko. Pero di sad angay ka kumpiyansan si Karen ay. Pero mira ba day siyang ipatawag ni Senyor Emilio? Tingali mapugos gid siya sa pagtugan sa tinuod. Ay, maulagi na, uy. Ingon si Padre Damian, okay ra kuno ko kung maoy mo gawas, kay wa ko mailhin ni Senyor Emilio. Pero tingali pugson si Karen. Na, patay ko. Mao nang dili na lang gyud ko mo kumpiyansa ni Karen. Attorney, kumusta naman ang kaso ni Milan? Hayag na, din. Tinood? May nakasulti na ako. Nga gumagawas na ang court order alang kang Senyor Emilio. Court order? Nga ang tanan niyang negosyo nag-generate sa Hacienda Emilio. Wow! Dumadao gid ay. Hapit na gani, din. Sa sunod nga ipatawag ko sa korte, labi nag ipaubans Milan, nakasiguro ko nga mauna na ang ipaabot ni mong court order. Mubalik na ko sa kumbento dong ha, Milan. Mubalik na ka na eh. Oh, nahingawan ako sa pari, uy. Abi pa lang niya, nagpahayahay ko din Nga igo lang ko niyang gihatod. Ngit-ngit pa manay. Na, kinsa pa may magbinuang og tiguang. Maayo ron kay way makabantay. Yatod di ka na eh. Ayaw, uy. Nganong ihatod pa manggod ko? Mugawas na hinuon ko din ha. Sige na, madto na ko. Ari lang ko agi sa likod. Diretso naman is kumbinto. Nay, yatod ka lagi na ko. Mauban lang sab ko, mahal. Gusto na ko musimba. Ug karon mga kasama, Nganong ihatod pa manggod ko? Mugawas na hinuon ko din ha. Sige na, madto na ko. Ari lang ko agi sa likod. Diretso naman is kumbinto. Nay, yatod ka lagi na ko. Mauban lang sab ko, mahal. Gusto na ko musimba. Unsa? Mugawas ka? Mahal. Anak, nahibaw ko nga gimingawan na gyud ka din Pero doon na may panahon ba, anak? Nakasiguro ko nga gisabot sa tuwa sa langit ang imong kahimtang. Nay. Kuan, ipahatod na lang ka sa gwardiya din Nay. Di ka na ko tugtan nga mubiya din nga mag-inusara. Sa'yo hasag na mukaw ni nanay, uy. Ano ka mo man mamalitaan og lamas? Kisag ko makabalipad. Kaya maumayang sugoon ang akong mga manghod. May mga tao na sad nga manimbaron. Makalagot lang. Ganun po man mamalitaan og lamas para siyang lutuon na karong pamahaw. Oh. Hala. Dili ko mahimong masayo pa. Kanang musud sa kumbinto. Sinang ilang man magdali ko.
Naluoy ko, nanay. Kinahanglan mo human kining tanan, mahal. Unsay humanon, mahal. Ang papangita nimo sa imong man. Imo na akong isurrender? Dili oy. Kabuang ako nga. Itugyan ka sa usa ka demonyo gid. O, sa ba ti pasabot sa imong giingon nga humanon na niya ang pagpangita nako? Kung mamabdos ka na niya, mawad-an siya interes nimo. Mao ka ni mahita po. Basin pa di ay. Unya, wa pa mong kumamabdos. Aw. Atang paspasan. Ikaw kita, ikaw kita. Ano sa kinisikan ni? Mura mag-nagda. Kinahanglan pa di ka magdahon. Pamabdusin ako. Ikaw gina. Kapaliparan. Mayong buntag, day. May buntag sab ka rin. Dili ba bad man ang mamakak ang pari? Ha? Nangutan ako nimo kung abasin ang ilang pero may balibad ka. Kaya ko mo tuo. Ingon kang may pari ba ding mamakak? Ngano ka rin? Nakita ko sinang ilang nga misod sa kumbento. Unsa? Kanus a? Ganihang kadlawon. Mapay pagpangabli o pagpanuga sa simbahan. Imo juday kong gipanid-an? Wa, Dre. Kay mituo lagi ko nga dili mamakak ang pari. Pero ganiha, samtang namalit ko glamas kay gisugo ko ni mama. May namatikdan kong milabang og midaligsod sa kumbinto. Og dili ko mahimong masayop, Dre. Sinang ilang gid ang ako nakita. Wa gud ko makasabot nganong ipamugos gyud nimo nga niya sa kumbento si ilang. Mahimong musud ka ug susihan ni abagyod ang imong gipangita. Imo kong pasudlon? O, aron mo tuo ka gyud nga dili mamakak ang pare. Baka kung ka gyud ay, Dre, no? Pasudlon ka gani nako aron mo mawa ang imong duda. Wa gihapon ko'y mahimo, Dre. Kaya nakasiguro ko, bitago nagmaayos sinang ilang. Karen, usahay ang pagpamakak buhaton aron way binuhat nga malaot. Maayo ba unta ang akong tuyo, Dre? Nganong gusto ko makigsulti nilang ilang. Pero, murag inyo mo kong gidudahan. Dili ko mamugos. Pero mahaya ninyo ang inyong pagbaliwa sa akong tinguha. Ikuyawan ko siyang pangantita. Murag, wag yun siya magtiaw. Uy, may van man nga nagpaingon niya. May humo? Uy, hala, si Senyor Emilio? Hala, si Senyor Emilio lagi cute. Iyay, may gawas na siya gikan sa van ngayong sakyan. Hoy, Butoy! Nganong wa ko nimo sugata? Nakalitan ko, Nyor. Wa malagod ka manawag na ako, good. Ako na itoyo. Aron way magkabantay. Unsan man itong akong gisugo nimo nga palimpyuhan ang duha ka kwarto? Limpyo na, Nyor. Pandama rin og pamahaw si Sila. Ing nangadaghan ko kauban. Karon dayon, Nyor. Palimpyuhin ang pikas garahe. Aron isod ang gisakyan namong van. Pagdali!
Ito pagka tingaling importante. Si Sir Dean. Sir, good morning. Milan, may usa ka van miulong sa Bay Asinda. Juan? Daghan ang sakay. Kauban si Senyor Emilio. Unsa? Nian ang demonyo kong amahan. Nanawa mo tapay bawaan ni Nay Butoy. Sir, wa ka masayop. Wa mo gud magpahibaw si Noy Butoy nga karon mo abot ang demonyo. Tingaling giblain lang po si Butoy, Milan. Pagambing mo diha, ayaw gyud mo pagawas. Salamat sir sa pahibaw. Maniid lang ko dire. Manawag ko nimo kung dunay ka alarma. Sige sir. Daghang salamat. Bye sir. Mahal, Daghan og kauban ang demonyo mong amahan. Mahal, wala ay may baho si Nay Butoy. mahimo gituyo niya. Nga dili pahibawon si Noy Butoy aron wag yung mahibaw siyang pag-abot kauban ang iyang mga army. Tinuod ay ang gisulti ni Nay Butoy nga sa pagbalik sa demonyo, magdasiyag army. Pahibawon ako sa attorney. Ay. Sinang sila naman gigisugo ni Senyor Emilio aron panion si Karen? Kisumbo naman ka ako ni Karen. Ay, mamatay naman ka ako ini. Nyor, nganong imo man kong gidadin ni sa taas? Og, niapag yun sa imong opisina. Aron, way makadungog sa atong panagsultihan. Unsa man na, Nyor? Wa kumutuo. Ngay mong uyab katong Milan nga saop. Nyor, Okay. Yata ko nimo karon rayon. Ang gipremyo ko sa makakita ni Hazel. ha? Usa ka milyon ang premyo, Karen. Ako ning ihatag nimo kung hain ron magtago si Milan. Tinuod yun nga wa ko masayod hain magtago si Milan, Nyor. Sa gayon nga, makuha ko na si Milan. Ako siyang bilanggoon. Ubuhian lang kung musugot siya. Nga ikaw, iyang minyuan. Ha? Nahibaw ko. Ikaw mo'y dunay dakog gusto ni Milan. Pero ang animal nga sahop, ang ako yung anak, ang gikursunadahan. Nyor, Ayaw na pagreklamo, Karen. Kaysa igayon, nga imo kong balibaran. Maalaot ang imong mga girikanan. Nyor, Tudui, ug tultuli ko asa ko makuha si Milan. Please, bultahan, Karen. Kanina na kong napabot. Please na! bahala na. Ako nang ablihan ng pultahan. So, Nyor, Unsa man? May desisyon ka nang nakabot. tinuod yun, Nyor, nga wa ko masayod kung hain karon si Milan. Pero kung gusto ka din nga mo gawa siya, mahimong gamiton nimo ang iyang inahan. Unsay buot mong ipasabot? Kung mamahimo nimong bihag sinang ilang, nakasiguro ko nga mugawas gid si Milan aron luwason ang iyang inahan. Unsa man? Mas makamao ka pa kay nako. Ngayon mo magkontuluan? Dili man pagtudlo ang ako, Nyor. Hangyo lang sa usa ka anak, Nyor.
Kay sinang ilang giisip ko sa na akong inahan. Ilom! Asa ko mahimo makita katong inahan sa saop? Kinsay nga sa inahan? Ilang yun. Asa ko makuha katong ilang? Sa kumbento nyo. Maayo tingalig mubiya ka una din ni sa kumbento ilang. Asa man ko paingon, re. Isulob og balik ang bisti sa sakristan. Dire. May nangita nimo, isog kaayo. Oh, Dre, mahimong si Senyor Emilio na kana. Tago na lang ilang dito sa basement ug ayaw gyud pagawas. Ikaw, Dre. Ayaw ko gunaon na. Dili ako maoy gipangita sa maong salbahis. Ikaw maoy gikinahanglang mutago. Lakaw na. Padre Damian. Lakaw na ilang. Ayaw pagdugay ug ayaw gyud pagawas. Karin, kakauban ni Senyor Emilio eh. Asa man to sila? Ayaw ko pangutan ano'y butoy. Kamugan na kastorya ni Senyor Emilio. Wala gi ko mahibaw kung asa sila punta. Sige na mo, pauli na ko. Karin! Ayaw na. Kita na ko ipangutaan na nimo. Mamang ko pang minawang Karin eh. Anong kato siya? O asa ka paingon sila si Senyor Emilio? Say ato nimo, Senyor Emilio. Wa bay laing simbahan nga may kuha nimo? Dili ko mahimong biyaan kining dapita. Ay, di ka man gud makamaong muwali. Ug himo mong negosyo ang sibot. Senyor Emilio, mahimong sawayon nimo ang akong pagwali. Pero ayaw lang ko pasanginli, naghimo kong negosyo ang sibot. Kayon sa pamandi ay? Ha? Naniguan ka ko din eh. Wa hilabti ang akong pagda ning dapita. Tungod kay tiguan ka na. Wa ka na silbi sa ubang parokya. Unsa may imong tuyo, Pagawasan ang ginganlan og ilang. wa siya dinhi. Ayaw ko palaguta. Pagawasan ang ginganlan og ilang. Wa lagi siya dinhi. Ha? Ipunan gini mo nga akong kalagot. Kung di ka mutuon ako, libre kang musod sa tanang kwarto ning kumbento. Imo kong hagoon? Dili man ka mutuo. Kung hapak kong kakana ko ng gidana kong armas. Unya mo dagay day ang dagang dugo ikat sa mga o. Unsay imong bation? Dili ko ikaw pugnan. Adi ay. Gahi ka yun? Ha? Oh. Ako nalahi po sa mga buak nga bildo, mahal. Kalit mamikubang akong dughan, mahal. Munang nabuhian ako ang baso. Lingkod na lang, mahal. Ako nalalimpyo, anak. Ay, si nanay may nasuda yun sa kong nauna, mahal. Mahal, ako nalimpyohan ang nga buak nga bildo, ha. Unya, kung man ako limpyo, manawag ko ni Noy Butoy. Ayaw eh. Ayaw na lang, mahal. Tingalig maamo pa si Noy Butoy. Wara ni. Mahal, relax lang, ha. Relax lang. Ikuha ta kag tubig. Kay murag, wa ni mo mainom ang gikuha ni mong tubig. Lagi? Wa bitaw? Sige, ikuha na lang ta kag tubig, ha. Love you, mahal. Relax lang yun, ha. Nganong migawas ka man? Dili ko gustong makakita nga magkadugo ang imong naong, Padre Damian.
Ang sa imong gikatawan. Dali naman di ay mong pakugangan. Dili siya si ilang. Inom! Kanya hari kang wang uminto. Kay kurap ka nga pagkapare. Ug baka kung pagyod. Dadang yung kining babae sa bayo Sindra. Unsaon ninyo siya? Kung gano'ng mangutana ka man. Usa siya ka babay. Tiguang pagyud. Wa nay igong kusog aron makaagwanta sa imong kabangis. Ay, mo kong ipalagot, ha? Padre Damian, ayaw na lang pagtingog. Muban ko nila. Aron wa na sila biktimahon pa. Dada na siya sa bayo Sindra. Attorney, ikaw may akong giduol. Aron sultihan sa akong nakita. Oh, nga no, Den. Nanghasi ang salbahis nga Senyor Emilio sa komento. Unsa? Gidagyod nila sinang ilang. Ang inahan ni Milan. Unsa? Ako yung nakita, attorney. Tuso gining salbahis. Gigamit niya ang inahan ni Milan. Aron mapugos si Milan sa pagawas. Mo bitaw nga, ikaw unay akong pagisultihan og dili si Milan. Nahadlok ko nga kung tug-anan ko si Milan, sigurado yun nga magdagan ni mo luwas sa iyang inahan. Dili ka na maayong buhato ni Milan. Manulo ang tanan akong paring kamot. Dili lang pahibawon si Milan. Nga tuan na sa mga kamot sa demonyo ang iyang inahan. Tingalig pa sa kitanig maayo ni Senyor Emilio. Manawag ko sa hipi. Aron, datpon si Senyor Emilio. Illegal ang iyang gibuhat. Wa si katungod sa pagtinir o pagbilanggo niya ni Milan. Unya, si Milan, attorney. Unahon ako ang hipi. Aron kung luwason ni Milan ang iyang inahan, doon na siya back up. Doon na makalaban ni Milan. Ala, sinang ilang? Ilagi din nakitaan sinang ilang sa kumbinto. Kinsa makin nagsulti ni Senyor Emilio nga ato nila makit sinang ilang. Butoy! Gitawag ko. Butoy! Nyor! Nakaila ka na yan? Ah, Nakaila ka ba niya? wa, Nyor, eh. Tinod, nga huwag ka makaila niya? Wa lagi, Nyor. Kuha dito ang akong latigo. Ha? Bungol ka ba? Kuha dito ang akong latigo. Pagdali! Saan man nimong latigo, Nyor? Patug-anon ko ning tiguan nga. Hain ang iyang anak. Nga saop. Wa kay mahimo. Kay wa ko masayod kung hain si Milan. Kuha ng latigo! Ha! Tao dag, di ka bagyod sakitan. Pagdali, butoy! Hi guys, just arrived no from work. What a busy day guys. As usual. So first things first, mag-ilis mga uniform pang
First things first. Hi guys, just arrived no from work. What a busy day, guys. As usual. So first things first, mag-ilis mga uniform, first things first.